ganaghod kong magsisibya sa programang Mga Panid sa Kagahapon. Mayong hapon ninyo horot din ha, kuya. Ako di ay si Mona Lisa. Ni ako nagpuyo karon sa Bye-Bye Liloy. Dasok-dasok na gyud ang akong pangidaron. Paborito gyud na ako ning maong programa, kuya. Og ma-enjoy gyud ko sa pagpaminaw. Mao nga ako yung gipadangat kining akong mga panid sa kagahapon pinaagi sa pag-text ani nganha ninyo. Og aron inyo gayod nga masabtan ang tanan, Kuya Romy, palihog lang patugtugi ko sa awit sa bag-o bitaw nga singer karon, Maurice Amon. Akin ka na lang kay paborito. Mo punso. Ay manang. Ayaw hawi diha sa lungon manang. Punso. Ayaw na ginagawa mo. Moban ko ni mo punso. Moban ko. Ayaw ginagawa mo. Ayaw hawi diha manang sa lungon nagkay. Masunod yung ka. Bahala ng masunod ko din hesa. Lugngana ni punso. Ay, dili. Akoy. Kinsay katuklod na ko, ha? Kinsa? Wala na katuklod mo. Ay, katuklod mo, ay. Ikaw lang, nadalinas ka diya. Ako gani. Ay, ko ninyo pugni. Kay muban ko ni Ponso. Ano mo ba magdamang? Wala naman na si Papa. Ay, ko ninyo pugni. Ponso! Kira, kaya ito rin tabunan. Ponso! So if you're feeling down, take them on in your arms. Tell them that you love them. And it's the most beautiful thing in the world. Uy, ma, kasayo ko di mo na mustora. Ay da, dugay na namatay si papa ninyo, oy. Sabi gusto ninyo, nga, ingon lang ko ani, nga magka-muritsing, dili man sa ingon ani, ma. Kinahanglan na, mag-atiman sa trabaho sa balay. Oy, kamo ni mag-atiman sa trabaho sa balay, oy. Naun sabi yung taon mo diha, Juliet. Nga naman uroy, nga inyo mangkumpog nga diris bay. Dalaga na gugukaron. Naun sa kamaning taon, maoy. Sugad ka namatay si Papa. Labihan na ni mong artiha. Kaning adto dili ka mang lipstick. Karon, nang lipstick ka. Alang-alang udi ko mang lipstick, ha? Nga, naglagkom naman yung akong simod. Unya, daghan pa ba yung mga kining mutanaw na ko? Ma, naunsa ka gud taon? Nga
Ngano man, ha? Tanaw ka man ako. Labihan ni mong siksihan manang, oy. Unsa? Sexy na din is inyo? Naapa ay, ha? Kung gusto ko magpa-sexy, abi ninyo, doon ako'y daghang mga sinina dito. Nakabackless mo kong kamanang. Ay, nganong dili manggod ay naaning isuot nga wala nang akong banda. O kinahanglan nga mga arti na sab ko eh. Kinahanglan nga at ibanon akong kaugalingon. Oh, mao ba manang? Dinha kao na oy. Ikaw no dinha. Pilo, imo lang jud kong gibinuangan ay. Mutoto ka na ako, gikastiel, paingos taas, unya mohonong dihastong nga. Parang pilo. Ambot lang ng akong inahana. Naa naman ito sa dasok na pagidaron. Unya, pagkahuman. Kalakot. Kasi kinalaglakaw-lakaw. Kung sa bagay. Gikinahang laman jud nga maglingaw-lingaw siya. Gumikan katiguang naman siya. Mas maayo pa nga ako na lang sabay-sabayan kini si Mama, oy. Bahala na siya. Ang ako nga, ma-enjoy lang niya ang iyang kinabuhi. Ngano ba ha? O sa Maria Juliet? Ma, doon na kay gipa-deliver? Kajut lang kay buwan ko ha? Unsa ba? Doon na ka ba gipa-deliver? Ha? Hi. Ang imong gi-order, ma'am? Gi-order na ako. Tod, no? Ang akong gi-order maday ka na. Sige ma, dinhauna ka mo. Kaya doon na po kayo buhato dito sa kusina. Lingkodong, dayon. Ayaw na lang, ma'am. Dali sab ko. Unya, dahil ba kong ipang-deliver? Kasi nga ni mo dong. Gerson? Gerson manang? Gerson? Ay, kajud lang kay Gerson ha. Kay, doon ako'y kwaon dito sa kusina. Pag-isna ko na, ayaw dayog lakaw, ha? Oh, okay. Mas maayo nga makaisnag ko kay gigutom na rabasab ko. Kajud lang kay akong kwaon. Kajud lang ha to sa refrigerator. Siksi pang tiguwa nga, oh. Magtalikod. Mura pa magdalaga. Taga-anti ka sa akong address? Basta ha, amigo na tadong. Oo. Pila edad di mo dong? Mga 25 pa ko. 25? Abi ni mo no? Gwapo ka. Salamat manang ha. Salamat kay si mong gipaisnag na ko. Balik-balik ko niya dong ha. Magsige niya ko pa-deliver ni mo din he. Ingon gidi adtong nahitabo oy. Naon sa bakadto nga? Na love at first sight manjukos batanon. Sa tinuoray lang, sa isinta na biya ko kapin. Unya, akong ipadayon ang pag-asoy ninyo, nining maong kagahapon. Bay. Bay.
sa inyong tiguang, bay? Matod pa niya nga na love at first sight daw siya nako. Oh, o Yeah, niya. oh. Ikaw, bay? Nag-message na sab nako. Ano, mabasa ko ba? No? Hala. Tarawa, oh. Hala, bay. Tinuod, bay, no? Oh, Kung sa plano ng ano, bay? kung sa bagay, ingon sa doon naman sa ko'y pagtanaw nga to niya. Mao na yung picture, bay, oh? Oh, di ba? Kwapa mo ni bay. Mura pa magdalaga ni bay. Basi rin ka-filter lang na. Ah. Ganda ko taon nga. Sexy gid siya. Oh, Bisag naana sa insaktong edad. hindi paglawas, bay. Tamang-tama. Hmm. Wa Pati? pasab ko'y hinikugma karon. May maayo ba nga kining ako na lang sabay-sabayan. Ah, mas bay, bay. Sabay-sabay, bay. Kaya bro, nagkaram ng kwarta tiguang nga, bay. Dili kwarta nga akong giapas. Oh, amin na kwarta. Nasa iyo gabi ba nga broken hearted ko? Di ba? Hinoon, niya, broken hearted ka, di ka tiguang. Batan unang akong hinikugma kaniadto. Niya, masulabog tiguang karon. Musuhay na sab ko. Kay basig diha na ko makita ang tinuoray nga pagmahal. Ah, ikaw, good. Tinuoray nga pagpang. Sige, Jason. Lingkod una ka mo, ha? Di ay. Kinsa nang imong kauban, Jason? Mo nang giingon nimo nga si Mike? Ha? Oo, manang ako si Mike. Si Mike na akong kaubas trabaho. Kung Lingkod trabaho una. na. Juliet! Nga ano ba, ma? Juliet, pagawas to dito akong giandam. Ma? Kinsa na? Mao na akong gisulti nimo. Nga unsa ma? Ha? Mama, oy. Galuod-luod ka man lang, ma. O sige, luod-luod din ha? Kung ano to dito nga akong gipaluto. Sige na. Ha? Kay mabugnaw tong nilat-an nga manok na ningtib. Oo, ma. Kajut lang, biyaan una ka mo. Ha? Naunsa pa ni si mama? Oy, Juliet, ayo paglangan diya, ha? Naunsa man is mama. Uy, iyak ko no admirer. Nganong di man gud taon mo anhi nga nagsabot man ta. Kidding... Mona Lisa? Nga naman. Mona Lisa? Mutuo ka ba sa akong istorya ni mo? Halos di ko katuo. Nga, ang susama nimo ug pangidaron, maibog na ako. Tinuod ka? Tinuod ka na? Taga-isa kong igong padahon na, ha? Mas maayo pa nga huna-hunaon sa nako ang tanan. Ano naguguna-huna, Mona Lisa, kaniadto, na ko hinigugma nga batanon na. Apan gipasakitan lang ko. O basin sa imong kiliran, magmalipayon ko. Pag sulti nihang tinuod, basig imo lang kong giyaga-yagaan. Wala ko nagkikaikan ni mo. Tinuod ka na muna. Na-in-love ko ni mo. Bay, gisugot na ko, bay. Banto na nagkuk, ibang upang maglipay kaya may layo pagka ganiha. Lipay naman kayo ka? O niya, bay? Niya, kumusta man yung first date, bay? Okay lang. Dahil kayo nananaw eh. Maraming testa. Maghan kayo mga judgmental.
Nga, kuyaw kay tinanawan nga hinamo. Ah, hinahon na bay. Pero, Ang importante ba nga, kung nainlabi ka na niya, oh, siyempre una ayaw ng uban diha. abi ni mo ba, sa kang Mona Lisa rin yun ako na-feel. Ang tinuod nga pag-care. Gugma na ginabay. Gugma na gina. Basig, Ako siyang aghaton nga mag-ipo na mi. ha? Ma, naon sa kaguling taon? Basta, mao ka na ang iyang gisulti nga hinako. Nga, makigminyo ko na siya nga hinako. Makigminyo? Kataas o kintang ninyo sa pangidaron, ma? Oy, ikaw, Julieta. Nga naman, Guduroy. Nga, dili ba dito mo sugot? Ma, naana ka sa insaktong pangidaron. Naana ka sa edad nga, ang ngayon ang maglingaw-lingaw na lang. Pasirinig mo sakitan ka. Ma, ang akong mga igsuon, nabihantong sa kuha. Sila si Dudoy, si Poldo. Nasugok ay sila. Base nun niya kung ilang masumbagan ka na si Gerson. Ay da, wala. Wala sila'y labot. Basta, mao kini karon ang akong desisyon. Kinahanglan nga ako lang si Gerson. Ma, di na pa igong panahon. Nga mo atras ka. Oy, nga nung paatraso magkukuni mo. Basta, kung makadecide na yun akong unahon na, maako na yun si Gerson. Mahimo na yun siya na kung
Nabati ang line usab nga suwat kagahapon nga atong gihatagan og pagtagad pinaagid dinhi sa atong tulumanon. Mga panid sa kagahapon. Kauban sa inyong Kuya Romy.